Gikan pa ako sa laing kalibutan, ug karon ani ana sa inyong atubangan aron sa pagpangayo kaninyo ug katapunan. Maayong adlaw kaninyo tanan. Ang tinuod nga kagwapa makita sa kinaiya, tungod kay daghan na karong mga tawo nga hitsuraan, pero walay mga batasan. Ug karon ako unta inyong paminawon, kay karon akong pagabalaon ang balak nga naguluhan. Ikaduha namong ginikanan. Ang ikaduha namong ginikanan mao ang mga magtutudlo sa eskwelahan. Buhaton ang tanan para kami matudloan, para na ami makatunan nga madana mo hangtod sa kahanturan. Sawa pa sila magtudlo, grabe giagian nilang kahamo. Sa sila pa'y nag-eskwela, binadget pa ilang kwarta, ug paigo-iguan pa, aron lang jud makahuman sila. Gugma sa maestra way kinutuban, motudlo sa kabatan-unan hangtod sa katapusan. Bisan kung magkamalisod man, buhaton gihapon ang tanan, makatunlang ang mga kabataan. Ang maestra mo inahan sa tanang profesional dinhi sa kalibutan, kay kung dili tungod sa mga magtutudlo, walay profesional yang mahimo. Di lalim mahimong maestro, samot na kung ang ubang estudyante dili magpatuo, maong usahay, bawion na lang sa grado. Ubang estudyante wa na gani respeto, magapos-gapos sa uyab bisan na ay maestro. Di na gani mo tunong ang ubang estudyante, hindi tagaan sa maestra o plus 50. Di na gani matug ang ubang maestro, kay sigrag kwintas sa among mga grado. Maong inig kaadlawan, mura na itaw na o kaguran. Ubang estudyante mo duol ra sa maestra kung naay hangyoon. Di gani mo tunong kung sa maestra subuon, pero grabing agkita kung naay kaon. Mga maestra sa buntag, grabe pang gubaha. Sa panahon sa klase, grabing taasa o pasensya. Bisan o grabe na nilang sukuha. Mauminig kahapon, mula na buhay mga kaon. Kung masuko ang ubang maestro, makahuna-huna nagpanglabay o libro. Pero tungod sa inyong kaistrikto, kaming tanan nakamaon. Ikaduha namong ginikanan, daghang salamat sa tanan, kay kung dili tungod ninyo, wala kami makatunan. Istrikto man mo sa pananaw sa uban, pero para naho kamo ang kinabukanan. Kay kami inyo ramang gitudloan o mga saktong kamatasan. Bisag unsay mahitabo isa adtong nadili kong magbako, kay ang akong kalibutan na bako ug tungod kininyo. Daghang salamat ug happy Teacher's Day kaninyong tanan. Among ikaduhang mga ginikanan.